Ito ganina. Mana? Balik na po siya. Nice ka, Doy. Mana? Oh, sige na, wag mo na. Mana? Mana, bate? Wala na. Mana, kasakit sa dugan mo, kasakit. Wala man mo gipakilit, nagbiya ka o kalit. Minsan pa, ikaw karoon kay may uyab na. Ayun ka, bisag buwag na mo. O bang babae karon kusog mamili og gwapo. Wow, bravo! Gwapo og macho og tatudo na puyaw. Kung ano pa nimbiya ka og kalit, kung man gipain labi mong gipakilig. Seryoso man ta siya di animo, pareho na ipakita na punto. Sa iyong gibuhat, lipay na ka, pero di ay bayad na. More pa more. Bayan na po na, sir. More. Kung mahigugma ka, ay kalapit sa imong gibati sa lalaki. Move on na girl, ayaw og pasakit, Una, girl. ayaw pag-asakay daghan panglalaki. Sa sunod kay ikaw ay ma-in love, ayaw dayo bilang ka para duman sa kita o biyaan. Pag inalang please lang kay makuha iyang gusto. Pagka uman matilawan, goodbye. Inday, ayaw pagdit sa dark, ayaw pagdumit sa shark. Karong nagmay ka, kanong i-enter ka ug nibikang ka sa lalaking gitukang. Pero ay ka pala katay, kay ang mga lalaki di parehas nila. Ay, sir. Nice. Ay, sir. Bayad. Ano, kuha na? Hmm?